Hello dia mga kaidol. So naami karon sa Jinsan sa may baluan. So muhapit daw ning bugay nako kay mutan-aw siya sa dinosaur nga dako kaayo. So naa di sa Daplin mga kaidol ang dinosaur nga dako kaayo. Nakita na mo na dati. Nya gusto niya balikan o dara o. Oh, dako kay dinosaur. So gusto siyang mo hikap daw, mo touch. Hikap siya oh. Kung sige na sige hikap na kay marong malanganin man siya kay binyag tinuod nga dinosaur na. So di man na tinuod nga dinosaur di ay kuan na siya. Gihimo na mura siya kaning di po na siminto ba murag dili man but yun sana unsay materialis gi kuan aning dinosaur ni nga kuan para mura magig dinosaur nga tinuod gipinturahan oh hikap na siya day mga kaidol na oh iya pa nang ihagron oh na kay ang going na mo ana madto mi og Maribulan kay wala mi kanahan ng barangay Maribulan Alabil Sarangani Province. So wala mi kaanhaan ng barangay Maribulan. So maoy tuyo na mo ana mga ka-idol. So gakus-gakos sa siya dia sa kuan dinosaur. So nagbiyahe ni may ana. So ako lang gikat. So kana diha nasa unahan ang crossing diha padung og barangay Maribulan. So diha sa unahan. So muliko mi diha. So naman ay signboard des dapit tuo di kay maklaro nang dapit tuo nga signboard oh. Maribulan Alegria wan. Diha liko na diha. Oh, liko na kay walay kasugat. Oh. Diha ni sulod mi diha. So abi man namog duol-duol lang dayon ang lugar. Pero layo na kung magbaklay ka pero magmotor dali ra. So diha entrada pa lang daan kita na may mga kakahuyan og kasagingan. Oh, ang duha ang mag-ina nag-video para makita pod sila. Si Aday lipay kayo kay mo ganahan niya suroy. So diha gasige mig biyahe. Gadagan ang motor. Unya, nanay mga kasagingan, standpill ko may tawag na mo ani. Mga saging kuan ni, common ni dire sa Mindanao. Kabindis ang tawag ana, pero standpill ko. Mot gitawag ng standpill ko. Mot unsa na nga meaning ana. Na biyahe mi diha mga kaidol. Puro saging among nagian. Unsa ba ning lugar ani nga saging naman ni diri? Tagsaray magbiyahe mga motor diyan nagian na mo na diya napoy mga tao ba yan nagpuyo diya sa kasagingan so dako kay kasagingan ni mga tundan mo na skilid nya des tunga mga standpill ko na diya standpill ko kita ninyo na standpill ko na diya so taas gid mi gilatas anak mga ka-idol diya yang panahon ana medyo gahilak ang langit ana gat taligsik ginagmay pero wala may problema kay nangaligo man midaan. So medyo dili na mi mabasa kay basa naman mi naligo naman midaan. So puro kasagingan left and right na dia mga kasagingan. Antod kanus apa man ni mahuman ning mga saging diri oy biyahe na mo. Layo-layo jud. Kasagingan lang gihapon na dia. Kurbada tagamay be. Abi ko kurbada wala na kasagingan lang gihapon. But murag minus lang kasagingan wala nagi kasagingan dia murag kanang lugar murag nagduda ko nga mao na ang barangay Maribulan. Di lang kay ko kaswito mo kay karon first time pag ginako ning first time pa namong naabot anang dapita kay moa motor lang. Testing og laag diha. Balik ra ko dayon. Mga kasagbutan na wa nang kasagingan. Mga kasagbutan na daghan kaayo. Una pa stampar 30 million dakuan ng 30 million rumble number kalubinan na pod ang makita nato diha mga ka-idol kalubinan nya nindot kayo ang mga kuan diha mga lubi mga tambok ayo mga daghag bunga so diha sa unahan mga kuan na diha mga say tawag ani nga kahoy nga kuan nay duldol, kalumpang na mga kamatsili di ay ang makaon ang bunga gituyo ginagtanom dapis kasada diha na nang harvest diha gitanaw mo magmayag kakao din ang harvest ng mga kaidol kakawan ng left side na mo ng unahas manggahan kana ilang eskwelahan nakita na mo nindot kayo coral gwapo kay pagka-color murag rainbow pero dili na matawag rainbow kulang mag-violet mo na eskwelahan diha murag paminaw nako sa Maribulan ba na unsa ba Alegria na ba Maribulan ramong tuyo ana pero
kanang biyahean na mo naabot mig Alegria o na asa mi mo adto be sa langit o sa impierno. Ari mi sa langit di mi sa impierno. Naglasanga ang dalan da o diri mi sa langit. Dia o sagingan na pud nga kuno mga kardaba. Sagingan na pud na siya. Kasagingan na pud ng mga ka-idol. Kardaba. Oh, may mga balanghuyan. Balanghuyan na pud na medyo layo-layo gid ay. Taas-taas gilatas na mo diha. So, pagabot sa unahan diha, namin gipangutana, wala lang ako gibidyo. Kay ako lang gikat. So, kana daw diha dapita. Alegria na daw na. Nya karon kay maribulan raman unta mi. Asa ditso na lang mig Alegria. Kay gusto po kumutanaw anang Alegria unsa kanindot ng barangaya. So, wala kay natarong na mo nagsuroy diha kay medyo baguhan gud mi. Oh, baguhan gud mi diha nya. Siyempre maalanganin pa mi. Ritso lang gid mi ana. Nami gipangutana pag abot daw sa tulay, unas tulay, doon na daw ang Alegria o diha o. Among gibidyo na diha o. Oh, dagko kay mga tamburong sa una no. Buhatan og tamburong dai na diha. So gwapo kay lang dapis kasada kay naay mga ligid oh. Ligid nga gibutang ag bulak. Mao nang giingon nila nga tulay diha oh mga ka-idol. Pagabot mo diha, doon lang kay Alegria pero Alegria na gidaw na sakop na gidaw na diha. Ning diri dapit sa tulay before tulay. So nami na sugatan nga truck sa tulay. Daplin ta oy. Oh. Hala, video lang gid mi diha oh. Videohan namong palibot ana ning mga daplin sa kalsada. Video na mo. Oh. Kana Alegria na daw na. So ang daga na to ana mga kaidol hinay lang 40 lang. Turaw na yung mga bokong. Oh. Ang Alegria mga kaidol nindot kay na diha sa nagian pa lang namo oh. Kaya na oh. Ilawom sa kalubinan ay mga gulay, na mga talong, sitaw, kamatis. Daghan kayo na mga gidaro de oh, tamna naggulay siguro gyud. So ako masayop. Tanaw ko mga lubi nila oh. Himsog kayo daghag bunga. Mailhan nimo himsog kay ang palwa green kayo, nindot kay pagka plaster ang palwa. Malipayon ang lubi kay naguri abono. Oh, diha. Oh. Nay murag nga tanod ba na? No? Oh, naagian na mo. So walang po minhunong dia o minangutanag asang Alegria kay mao naman Alegria naman daw ni. Maabot lang mig murag na barangay hall ana. Muhunong na mi. So mao na ni murag duldul na mi ana sa eskwelahan sa Alegria mga ka-idol. Magkitag barangay hall dito. So nagdedali mi ana. Kailangan nga abot dito di na may magdugay gyud, mobalik mis agi siguro. Sa una-una pa lang nako daan. Wata ka sweet to kanaw. Nanami di sa Alegria gyud, ingko pag video diri. Rapro na siya nituyok mi ana. Na may patuyok ana nga kalsada. Ni mobalik ra pud mi sa among giagian. Pero magian na muna diha ang eskwelahan. Eskwelahan sa Alegria. Magian na ron diha oh. Diha. Kana oh. Eskwelahan man ang nay murag kolor-kolor nga pader. Oh. Kular. Oh. Eskwelahan na diha. So naka-decision mi mobalik na mi. Tuyok lang mi diha mga ka-idol. So kanang dala nagisubay nako kay basig mao nang palusot dito sa among giagian gay nga siminto, shortcut. Subay lang ginamo, imposible pag masaag ta diha oy nga mangutana di ay. Pero diretso lang ginako na kay murag mao nay sa kong paminaw lang nara mao lagi mga ka-idol. So nabalik na mi sa among giagian lusot na mi. So among plano diha muuli na ba diretso o napamihapiton tuyokon pa namang tibok Alabil. Pero nagplano nami diha nga moadto mi sa poblasyon Alabil kay manimo mi. Mamalit mi og masima-sima mga pagkaon ginagmay. Man lang masudlan atong tiyan di ba? Dali ra naabot oy, giputol na kong video mga kaidol, naabot na mi diha sa poblasyon Alabil, nalay lang mga tinda Klase-klase lang. So diha na nimo mi si Aday na malit og donut, namalit siya donut. So medyo hinahinay ng ulan diha mga kaidol. So akong